Maayong adlaw, oras na pod sa atong sugilanon. Ug ang uluhan sa atong sugilanon karon mga bata, giuluhan kini sa dihang ang pagsulti og pasaylo ako makahatag og kalipay. Si Liz ug Ila mga silingan nga nagpuyo tapad sa usag-usa. Kanunay silang maglakaw padulong ug pauli sa eskwelahan. Human sa klase ug sa mga adlawon nga walay klase, magdula sila. Kanunay silang mag-uban sa tanang butang. Suod kayo si Liz ug Ila. Apan usa ka adlaw ni ana mga bata, nag-away sila. Walay nakahibalo kung kinsa ang nagsugod sa away ug nganong nagsugod kini. Apan kadit lang silang duha wala na mag-uban. Si Liz naglingkod sa iyang kasagaran dapit sa atubangan sa klase, samtang si Ila naglingkod sa likod. Naglupad-lupad ang mga malain nga mga tinanawan ug ang mga mensahe nga matud-anon nga gipasa sa ilang mga suod nga higala. Nasuko ko niya ug dili na gid ko magkig-istorya niya, ingon sa usa. Mas nasuko pa ko niya ug dili na gid ko ganahan makakita sa iyang nawong pa, tubag sa usa. Ug imbes nga magmalipayon ang ilang mga panagway, nagsugod silang duha sa pagpakita og maluya ug kasuko nga mga dagway. Mas daghang kasuko nga mga tan-aw ug mga bati nga mga mensahe ang ilang gipanagbaylo ug mas nagkamiserable ug dili malipayon sila. Sunod adlaw, wala mieskwela si Ila. Miingon ang iyang inahan nga nagsakit siya. Pagbalik niya sa eskwelahan, si Liz na pud ang wala. Og sa dihang naa na silang duha sa eskwelahan, gitawag sila ni Ma'am Perez para istoryahon, samtang ang uban naghimo sa ilang reses. Pahibaloa daw ko unsay nahitabo ninyong duha, ingon si Ma'am Perez. Siya ang nagsugod, tubag ni Liz. Dili, siya ang nagsugod ma'am, ingon ni Ila. Liz, Ila, ingon ni Ma'am Perez. Dili na importante kinsa ang nagsugod. Kamong duha nagsulti og makapasakit nga mga pulong sa usag-usa. Mga pulong nga nakahatag og kasakit ug kalisod sa inyong duha. Ila, malipay ka ba nga makapasakit ka ni Liz? Ug Liz, malipay ka ba nga nakapasakit ka ni Ila? Og nagtubag ang duha pinaagi sa kusog nga tingog og ang ilang mga mata na puno sa luha. Dili, klaro kaayo nga dili kamo malipayon. Unsa may inyong hunahuna nga angay buhaton aron mahimo na usab kamo nga malipayon? Og nikusog pagtulo ang ilang luha. Nagdali sila pagduol sa usag-usa og nagginaksanay. Pasaylo ako, palihog, mingon ang duha nga nagdungan. Og pagkahuman sa klase ni Liz og Ila, nibalik ang ilang kasagaran nga malipayon nga mga panagway. Naghinawiray sa ilang mga kamot, nagkataw-anay og kusog ug malipayong nagdula sa gawas. Nahimong labing suod nga mga amiga pag-usab. Karon mga bata, dili na sila silingan, dili na pud sila classmate. Apa nagpadayon gihapon ang ilang panaghigalaay. Nagpuyo na sila sa laing-laing lugar nga gibulag sa dagat. Talagsan na lang sila mag-init-anay. Apan bisan pa ni ana, nagpadala anay paghihapon sila og mga mensahe nga puno sa gugma ug kamingaw alang sa usag-usa. Kay sila BFF gihapon, best friends forever. Og dito natapos ang atong sugilanong binisaya nga giluhan sa dihang ang pagsulti og pasaylo ako makahatag og kalipay. Hinaot nga aduna ikaw katunan nga pagtulunan sa sunod na po natong sugilanong binisaya.